Malipayong Huwebes sa buntag, Subo, Kabisayan ug Mindanao ug tanang mga Bisaya sa nakalilaing kanasuran sa kalibutan nga nakachamba og tune-in ining atong broadcast karong buntaga. Doon mi sayong lakaw ni Dr. Iris mauna nga dili ta makapahigayon sa atong naandan nga format sa baruganan karong buntaga. Panangkid na lang sa ninyo nga dili ta makatuman sa atong naandan nga mga balita, mga komentaryo sa nakalilain nga mga issue karong buntag tungod aning among importante nga lakaw karong sayong buntag. Tuguti lang mo share ko ninyo ining akong kampana. Nahasol kay ko ining balita. Kay taga didto ba ako sa Sagbayan, Bohol? Dito ni nahitabo sa Sagbayan, Bohol, usa ka mountain resort gitukod sa tunga-tunga gyud sa Chocolate Hills. Na technically dili gyud sa tunga-tunga sa Chocolate Hills, pero naa sud sa Chocolate Hills. In fact, ang pasigarbo ining Captain's Peak Garden Resort nga kung muadto kanila mura kag nastapad sa Chocolate Hills kay igli nimo sa imong bintana gikan sa imong cottage ang Chocolate Hills man gyud. I mean technically naadyo ka may mutang sa kilid sa Chocolate Hills, naadyo ka sa tiilan sa Chocolate Hills. Bisag asa ka molingi imong makit-an ang Chocolate Hills. Nganong natukod man ning Captain's Peak, ang gipahibaw sa Department of Environment and Natural Resources, kaya pati sukuan naman ini karon sa mga senador. In fact, si Senador Nancy Binay ni auhag nag-investigasyon sa Senado mahitungod ini, kay siya may chairperson sa Senate Committee on Tourism, nga ilan na ning gipasira. As early as September last year, doon na temporary closure order nga giluwatan ang Department of Environment and Natural Resources batok sa Captain's Peak. Pero karon pantuiga nila gisugo ang DNR din sa Central Visayas sa pagsusi, gituman ba ang closure order batok ining Captain's Peak. Ang katinawan ato nakuha gikas munisipyo sa Sagbayan makalibog sab. Doon ay opisyal sa munisipyo sa Sagbayan ingon gitugutan man ang trabaho. Ang ilas ng municipal engineer niingon, wa siya pananghiri. Nagitukuran din nigdan, doon na di excavation nga gihimo diha sa tiilan gyud sa Chocolate Hills. Hinaot silang Governor Aris Omentado, si Mayor Suarez sa Sagbayan, si Governor Omentado sa Bohol, makasusi ini. Klaruha ko nunay ninyo. Di mo mapaggarbuhon nga naan ninyo ang Chocolate Hills? Wa mo makarealize sa kadako sa inyong responsibilidad pagpreserbar sa Chocolate Hills? Ang Chocolate Hills, usa sa pipila lang ka mga lugar nga naapil anang bantugan kayong World Heritage List sa UNESCO, United Nations Education, Science and Culture Organization. Ang UNESCO mo preserbar sa kalibutanong kalinaw, pinangi sa pagpalambo sa edukasyon, siyensya ug kultura. Ug usa sa importante kini mga gibuhaton mao ang advocacy sa preserbasyon sa labing nindot nga mga talan-awon sa kalibutan, sa mga gitawag nga wonders of the world. Na kini Chocolate Hills, unique ni siya in a way, sa labing dako nga paagi, dunay ambas-ambas sa Chocolate Hills nasa Java sa Indonesia. Pero ang UNESCO mismo ingon, kini ang Chocolate Hills mura siyang perfecto nga mound. Mura siya gagmay kay bundok nga hilabihan ka perfecto, hilabihan ka nindot sa iyang porma. Unya pupariha ang iyang gidak-on, nya labihan niya kadaghan. In other words, ingon ang UNESCO, way laing sa makatahom, way makaambas sa kaanindot ni ining Chocolate Hills. Ang Chocolate Hills doon ay 1,776 ka mga bundok. Tulo ka mga lungsod ang nag-share anang Chocolate Hills, mainly sa lungsod sa Carmen, sa lungsod sa Sagbayan, ug sa lungsod sa Batuan, sa Bohol. Na kining Captain's Peak, naani sa duol ra bagyod sa among barangay dito sa Sagbayan. Kay ako nagkapuyo ko sa barangay Kanmano sa Sagbayan. Duol kay ini.
sa among barangay. Ug katong among lugar dito sa Sagbayan, doon na natoy gagmay nga mga bundok pero dili ba sama ka consistent bitaw sa kanang Chocolate Hills jud mo makitaan. Pero ang mga bundok dito mura nagporma og Chocolate Hills. Gawas ining pagka-appeal sa Chocolate Hills sa World Heritage List sa UNESCO, doon ay buwag nga proklamasyon ang nasundong gobyerno sa Pilipinas sa panahon ni anhing Presidente Fidel Ramos 1997. Giluwatan ang proklamasyon nga niisip, dideklarar sa Chocolate Hills na protected area. Gipasabot sa Department of Environment and Natural Resources unsa may implikasyon adtong maong proklamasyon nga kasagaran na Basluna duol sa Chocolate Hills privately owned na. So karon nga gi-declare ni siya nga protected area, makatikad pa ba sa ilang yuta ang mga pribado nga tag-iya sa yuta? Ang clarification sa DNR mao nga kung ang yuta na tituluhan na before 1997 sa patong proklamasyon ni Ramos, tahuron ang ownership rights sa mga tag-iya sa yuta. Meaning, padayon sila makagamit sa yuta, di sila mapapahawa sa yuta, di sila mapalayas sa yuta. Pero, tungod sa proklamasyon, ug tungod ining pagkakarga nato sa World Heritage List, limitado ang ilang options sa pagtikad sa yuta. So kinahanglan ang kondisyon sa di pa sila makatikad sa yuta, ang bisan unsang ilang buhaton kinahanglan dili makausab sa porma, dili makadaot sa kalikupan, dili maka garas sa kinaiyahan diha sa Chocolate Hills. So kung patago na nimo ang Chocolate Hills, dili na mahimo. Kung imong bugkalon ang Chocolate Hills, butangan nimo og mga resorts, labaw na dili mahimo. Kay sus kung gitugutan pa na doon na resort sa kada bundok diha sa Carmen, sa Sagbayan o sa Batuan sa una pa, karon pa manigihimo. Na atong nahibaw dili gani dakong negosyante ang tag-iya ini. Ang tag-iya ini murag overseas nga trabahante nga si Edgar Buton. Muna ako nahibaw-an gikan silang Facebook page. Kini si Edgar Buton, ang iyang pamilya, nakapalit ining yutaa adtong 2005. So, humana ang proklamasyon. Pero the fact nga doon na ni titulo, pagpalit nila in 2005, posible natituluhan ni before 1997. Nagsugod ko no sila tikad ani isip umah. Nisuway sila pagpangumah. Pero tagsara kuno kayo ang tanom nga mabuhi kay ilang nikonsulta kuno sila sa mga kamao sa yuta sa ubang mga mag-uuma diha giinan kuno sila acidic kuno ang yuta. So dili kaayo siya maayo para sa agrikultura. Muto naka-decider ni si Edgar Buton magtukod dala sila og resort. Tutuon man nagtukod gyud sila og resort. So daghan kay ni padana ko ambot kinsa naka-discover ini pero dugay naman eh. Gahapon di nagpadana kong bulanon nga nagpalupad gyud og drone. I don't know, footage ba to sa Captain Speak nga gigamit lang nila. Pero haskang nindota nindot develop na kaayo gikan sa ibabaw. Dako kay ilang swimming pool, na sila mga cabanas, na sila mga cottages, na sila tanang struktura sa resort, sa mountain resort, naa sila. Giunsa man na pagtukod. Nanong gitugutan na sila makatukod na. Nga ang municipal engineer sa Sagbayan ingon wa man ang mananghid niya. Di ba ang municipal engineer mao ang building officer sa munisipyo? Ug ang bisan unsang construction magkinahanglan o pagtugot gikan sa Office of the Building Official o OBO. Nganong gilaktawan man ang municipal engineer sa Sagbayan? Kinsa may hatag o pagtugot ana? Hinaut makahatag og katinaawan si Mayor Suarez sa Sagbayan o si Governor Aris Omentado sa probinsya sa Bohol. Ang requirement ubos sa balaod sa di pa ka makatukod og bisan unsang istruktura labi ng maglambigit og kalikupan mao ang Environmental Compliance Certificate ECC. Sigon sa DNR anha sa ECC susihon kung ang imong istruktura
kung ang imong economic activity nga pasugdahan, muhaom ba sa imong palibot, dili ba muguba sa kalikupan. Specifically sa Chocolate Hills, di ba siya makadaot sa formation sa Chocolate Hills? Pero kining Captain Speak, sigon sa DNR, why ECC? So mano'y main ground, nganong gitakupan siya since September. Pero ang pangutana, nasiraduan bagid siya sukad Setyembre? Na kung imong basihan ang ilang Facebook account, ilabihan man nila aktibuha, sige pa man sila pangimbitar o mga guests diya sa Captain Speak. Kinsa may mopatuman sa closure order na giluwatan sa Department of Environment and Natural Resources. Presumably ang PENRO, ang Provincial Environment and Natural Resources Officer sa probinsya sa Bohol. Kinsa man ang PENRO sa Bohol? Iya bang na-inspeksyon ang Captain Speak? Iya bang nasusi? Ni comply ba sa closure order na giluwatan sa ilang national office sa Department of Environment and Natural Resources? O si Edgar Buton o ang iyang pamilya, kung sa may nasud in town sa ilang panghuna-huna, may nakatambag nila nga mas kapuslan ang ilang yuta kung naghimo sila dihang mga kalihukan na dili makaguba sa Chocolate Hills. Kaya Chocolate Hills good, nindot kayo para sa mata. Nindot kayo nga makapanglandaw baka sa katahom sa kinaiyahan. Yung imo nang tukuran diha ugbukan dihang mga haligi, imo nang tukuran dihang swimming pool, imo nang tukuran dihang mga kabanas, dili na mao. Kay kun ang imong konsepto nga ipaduol nimo sa kinaiyahan ang imong resort, ang nagtukod na tadiyag hotel sa Mayon Volcano. Gitukuran na nato og daghan kay mga resorts ang Taal Volcano. Hindi na ito matong layo. Nagtukod na daghang hotels, gipalibutan nato ng Kanlaon Volcano. Pero di man guna mahimo. Kay doon ay mga human activities, doon ay mga commercial activities na simply are not compatible with nature. Mabito na yung problema nato din sa Cebu City. Kanang ato mga mountain barangays, Sukas Busay, padungan to sa Utlana na sa Balamban, giisip na ang mga watershed areas. Isip watershed areas, mauna sila ang main generator sa atong groundwater. So kining tubig nga atong gikonsumo Subo, mainly gikan diha sa atong watershed area. Mauna nga sa proklamasyon sa bianhing Presidente Cory Aquino, nagtinguha ang gobyerno i-preserbar ang pagka-watershed area anang lugar. Mauna nga, as much as possible, wa gyud commercial activity diha. So wa gyud magkapatitulo og yuta diha. Kasagaran gikuptan sa mga nag-iya og yuta diha, tax declaration. In fact, kung istriktuhon gyud pag istorya, ang watershed area incompatible sa human habitation. Kay kung naay mga tao nagpuyo, na may hugaw, na may human waste, na may basura, incompatible na sa preservation supposedly sa watershed area. Pero tungkol sa kanihit og Pinoyanan din sa atong syudad sa Subo, og di man na makiangayon kay gipanag-iya naman ng yutaa. So pa ang proklamasyon, diha na may nagtikad anang mga yutaa, diha na may nagpuyo anang mga yutaa. Diha mo kadakong problema ato na silang papahwaon tanan. So makonsider na lang na ang human habitation, but as much as possible, why commercial activity nga himuon diha? Sa ito pa, why mga industriya, why mga pabrika, why mga power plants, why mga big time nga mga industrial activities nga tugutan diha. Ang nahitabo karon diha, dunay mga restaurants of course, dunay mga mountain resorts, dunay mga gardens, mga mountain gardens ilang gi-promote na compatible sa kalikupan. Nananom lang sila sa ilang mga yuta, compatible na sa watershed area. Pero nanay magtuko diha og hotel, lain na ng istoryaha. Nanay magtuko diha og planta sa
solar power, lain na ng istoryahan. So, dili perfect ang regulation tungod sa atong consideration sa Pinoy-anan sa katawhan, sa panginahanglan sa panginabuhi. Pero as much as possible, kung may gustong i-accomplish sa Department of Environment and Natural Resources, pinag sa pagpahamtang og ECC. Kanang ECC, mao na ilang paagi sa pagsubli, unsa man gyud inyong plano, dili ba na incompatible sa inyong environment. Na apparently, way nakasulti ni Edgar Buton, nagkinahanglan siya og ECC. Nasa kung tanaw siyang development, dako siyang nagasto, ining iyang development, kaanugon siyang kwarta kung masirara siya sa Department of Environment and Natural Resources. Karon mangimbestigar na mga senador, mangisog na sa Governor Aris Omentado, mangisog na sa si Mayor Suarez, kay sila masabunan sa mga senador. Kundi nila ipatuman ang mga lagda, ining Captain Speak, diha sa lungsod sa Sagbayan sa Bohol. So, importante kayo ning maong investment para in town ining pamilya nga nag-iya, ilan ning hinaguan, wa ni nila, di man ni sila mga politiko, wa di ta magdudas tinubdan in town sa ilang kwarta, bunga in town na sa ilang paningkamot, ug tingali para nila ang pagtukod diha og resort makatabang sa ilang panginabuhi, makaarang-arang sa ilang kahimtang. Pero I don't know nganong way nakasulti nila nga makadaot na sa kalikupan, makatugaw na sa katahom sa Chocolate Hills. Ug dako kay nabalikas sa pagkakarga sa Chocolate Hills sa prestihyoso kaayo, bantugan kaayo, talagsaon kaayo nga makarga ka diha sa World Heritage List sa UNESCO, United Nations Education, Scientific and Cultural Organization. Ug protected area siya. Ubos sa proklamasyon ni anhing Presidente Fidel Ramos in 1997. Busa obligasyon ni Edgar Buton ang pagtuman anang maong mga lagda. Dili siya papahawaon diha kay siya may rightful landowner, pero i-regulate ang iyang kalihukan. Kanang iyang swimming pool is incompatible. Kanang iyang mga istruktura is incompatible sa Chocolate Hills. Ang DNR na, may eksperto na sa DNR, mo'y musubli karon. Unsa ray iyang kalihukan, unsa ray iyang mga activities diha nga katugutan sa Captain Speak. Ug ang munisipyo sa Sagbayan, mupatuman. Obligado nga mupatuman sa proklamasyon ni Ramos o sa mga lagda sa pagka-World Heritage List sa Chocolate Hills. O ang Provincial Environment and Natural Resources Office, PENRO, sa Bohol, o si Gobernador Aris Omentado mismo, obligado na mupatuman ining maong mga lagda. So, wa tay tinguha pagpatay sa turismo, welcome ta sa tanang mga investments sa tourism, pero hinaot ang development compatible. Haom, dili mo sukwahi, dili mo sakripisyo, dili mo guba sa environment. Nagasalamat sa inyong pakiguban namo karong buntaga. Hopefully makaresume ang atong baruganan sa ugma puhon. Makabalik nami sa among Pinoy-anan ni Dr. Iris. Kini si Leo Lastimosa. Manghinaot og malipayong pamahaw. Ug malipayong panikay-sikay for the rest of the day kanatong tanan.